everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Saan ka? Hindi ko tasan ka ngayon. Kakuandan. Siguryo. Ha? Kaya ano siguro? Niya siguryo rin. Siya? Ano siya? Naanasawanan. Nangita ni mo. Kog. Nanong di pasod pamanak ninyo? Mga animal. Rin, nakalitan sa kuwi ni. Pasensya na ka. Sige. Moto ko. Ako siyang atubangon. Uy, Lulo Goryo. Akong lulo nga gwapo. Kumusta ka na, lo? Ginsya ka. Ouch. Lo, wala ka makailan ako, lo? Ako bitaw si Renato, ang bugtong gwapo ni mong apo. Wako kaya ni mo. Oh, come on, lo. Come on. May siguro nga mulingkod ka na, lo. Timplahan ka og juice or coffee. Ako niyang panimay, di ba? Oo, bitaw, lo. Imuha bitaw ni. Ato ning mansyon. Kung ako ning bay, gusto na ko nga kamong tanan nga ni Adin ni pamahawa mo. Lo. Mayo siguro, lo, nga mupahuway ka una. Iyo ko kopte. Kalma lang, lo. Mag-istorya lang una ta. Bahay na, ha? Osman ako. Kung di mo mamahawa karon dayon, magtawag ko og pulis o ipadakop tamong tanan din eh. Lo, Seryoso ko. Pamahawa mo karon gidayon din eh. Di ko gusto nga may usa ninyo din nga akong makita sa akong mansyon. Hoy. Kamu ba? Balungon kay mo da. Be ikaw, be. Diin magagikan daday, ha? Diin kagikan? Gasigi naman lang kaog lakaw. Sumanwa kay plano nga mubalik og trabaho sa mansyon? Oh, it depends. Unsa it depends. It depends kung mabalik na siguro yung mansyon. Uy! Waday ka mahibaw nga siguryo ni balik naman sa mansyon? Unsa? Unsa ko'y naibalik? Siguryo! Oh. Baghuay lang siya nga ni balik kaniyang buntag. Uy, maong ba? Ay, maayo noon, Felix. Nindot ng balita, ada. Unya, unsa man. Gihingin lang na sa Renato. Ha? Tapa. Oh, gihingin lang na ba? Yun na rago daday. Oh, Ngano nahibaw man ka nga iyang papahuwaon sa nato? Diin man ka nakabalita, anak. wa ba? Kay ngano di ay di papahawa na gyud di ay siya. Ay kayon sa lagi nagsulti ni mo, anak. Ay gitag na lang gud na nakong daan, Felix. Munag na di ka na. Bilibal ako. Pero, daday, sa tinuod lang ha, ang tanan dito sa mansyon, nakuratan kayo ini karon. Kay siguryo, nausab ang batasan. Hala. Tungkol kay murag, wa gyapon siya siyang kaugalingon. Mo nga, nakasulti siya dili mao ni Renato. Ngisi. Tingsi mo ka diya. Kung sumay angay ikatingsi ang akong gisulti. Nalimod ko sa akong gisulti ni mo. Nakanas rin na to, sinagop ra ng Goriyaw. Ang tinuod yun nga apo ni Goriyaw, mao si Tasyaw. Ulo, ungaw. Uy, daday. Ungaw. Hinaya ng imong tingog. Uy, yun siya hinayon. Dili na matago, Felix. Ay, hinaya gani. Hindi lagi matago. Kunin ako sugnon. Kay bisag sa atong mga silingan din, he. Kanang mga lumad nga taga din, he, sa ato. Dagad ang nasayag nga kanas rin nato. Sinagop lagi na siya. Ayaw na lagi pagsaba, anak. Buot ka. Oo. Kaya wam sa ko nakitang rason ba? Nga ingon ana lang kasayon nga papawaon ni Guriyo sa nato. Eh,
Maayo kinang tao sila na to, uy. Maayo kinang tao. Labi na ginihin na to. Pinangga ba kita niya, ha? Kining atong pamilya, pinangga kayo na to. Busa, dili mahimo nga atong dauton si Renato. Ang dakong pagutada. Kung anong papahawaon siya ni Goriyaw. Kay nahibaw biya ka. Nga wa pa siguryo sa iyang kaugalingon. Ngisin sa... Wa pagyug ka. Ay, naunsa ka ba tao? Tanay, oy. Uy. Kitang tanan ha, nahibaw biya ta. Nga nalimot siguryo sa iyang kaugalingon. Istorya! Oy, Felix, mahibong malimot siguro yung tandan. Pero labing siguro, di gid siya malimot kung kinsa gyud ang iyang pinanggaang apaw. Oo, bitaw. Walay lain. Si Renato na. Sayop ka, Felix. Sayop. Sayop. Ang kinapinanggaang apaw, wa na'y lain kung dili si Tasyaw. Imposible. Di kita magkauyon ang dapitan na day. Di kita magkauyon. Ah, Kay si Tasyo, daghan kay kaso. Nagtago-tago na sa karon. ay, maabot ang gihapon ang higayon, Felix. Nga mabut siya grang tanan. Paabot lang sa saktong higayon. Og hapit na gyud na maabot ang akong giingon ni Mau. Ngaon sa? Nga kana si Renato, mao niya na'y mapriso. Lo, Katawa mo tani mo eh. Imposible. Oh, nga naman. dili og dili ginoon na mahitabo. Daday, di na mahitabo. Nga nang dili. Paabot lang hinoon nga maulian siguryo. Kay mabalik na sa normal ang tanan. Busa ikaw, balik. Balik sa mansyon. Kay gipangita ka na nila dito. Ay, maadto raon niya ko. Akong istoryahon Goriyaw. Kuyog tala. Kuyog tala. Makikuyog. Makikuyog. Ano makikuyog ba daan? Di ko makikuyog ni mo, Felix Dakat, ay! Ay! Ngon di man ka makikuyog na ko. Di kay! Hey! Ako ray magbuot kung kanus ako maadto. Bida sa day. Di jud ko makikuyog ni mo. Ay. Basta, ako ray mahibaw sa akong kaugalingon. Una na lang dito. Una dito. Kay, makikuyog ko sa akong amiga si Ana Rose Nobalba. Siya ka to siya. Oo. Di ko ganaan makikuyog og batig naon. Hanggaw. Oh, tiguang. Ulo! Ulo, di ko! Tiguang. Bakala ka di, oy. Hoy! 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 Kwanggol! Wow! Excited na yung kay ko mention. Parang masulpan na yung problema. Excited ko, excited. Maniguro lang kita ini, Pitch. Maniguro lang da. Mas mayo nang dili magkamatikod si Renato sa atong mga duwa. Watid. Si Watid. Bitaw. Para ini kabut sa usong panahon. Malipaghong unyan siya sa kauwaw. Baka nagaitag nahipos nga mga ligong ebidensya, Pitch. Mga concrete evidence. Wanay lutsanan si Renato ini. Ganga pas nguli. Sa? Ganga pas nguli. Sige nga, pas mo. Bangag sa ilunga. Nanggigil na kay Kusyo. Wa na gid siya naganan ini. Pero di ka po dam kumpiyansa, ha? Mas mayo nang hilom lang una takaron aron di mabulabog ang atong mga plano. Come on. Oy. Tasyo! Oy, Turebs. Kumusta? Nahibaon na ba mos balita? Ngaon sa? Saan sa? Nga si Lolo Greg ni mo Tasyo. Tuan na sa inyo. Mibalik nagpuyo sa mansyon. Ano sa? Unswa? Uy, tuwa si Lolos Mansyon. Ay o lagi, tuan siya dito. Patay! Di ni Maisyo. Hinuan siya dito ang Renato. Tanong sa lang, Turibia. Ganiha ko ng buntag. Tiski. Hala! Tiski. Tiski! Bayaw! Di mayong gibuhat ni Lolo. Delikado siya dito. Usa may buhaton na to inisyo. Mas may pa siguro og magtawag tag pulis. Ato na to si attorney. Katong abogado nga magpapriso ug mapildi ang kaso. Ala! Tanan na. Magpatabang tanya aron mahatagan na yun og aksyon. Kay pasinog unsaon nila si Lolo. Gani! Mas maayo pa Tasyo. At tuan dayon ninyo sa turne, dali. Salamat kayo, Turibia. Samlirin,
Nahulian na gina na si Guryo. Ako pang giobserbahan may mga liho karon. No. Pero, Ren, kung si Bako pananglit na ulian na siya, masabay itong buhato na ron. Kung di palang hinay o liho kang imong mga tao, Junel. Dili unta tang mabalaka ini karon. Ay nakalita mo guta ining tanan rin. Nalipat ko tang tanan ini. Mo ni kong gingon ninyo. Labi na gid nimo. Mo ni permi na kong gipahimangno. Nga dili gid mo angay mo kumpiyansa. Kung nabantayan pa unta ninyo ni Dayon, nahipos ng unta ninyo ning tiguanga. Napamaghapot ay mahimo rin. Total, kontrolado manato ang tanan din eh. Ha, nabuang ka, Junel. Dili ita makayano-yano sa atong plano ni Goryo. Kung niya siya din sa sod, alkansihon ta. Saan na nato siya? Atong ihawon din eh? Ilaro na to rin. Pasakyo na to sa sakyanan unya. Adto na to sa hipuson sa gawas. Sa'yo na lagi na. Ako'y bahala na. Ayaw na. Sa ka ba? Manido na tas panahon. Kay mabutang na niya hinuon tan inis. Dakong alanganin. Kung isalig lang mo na ako na karon rin. Naagyo ko'y mahimo. Kuwang ko. Kuwang ko sa pagsalig ni mo. Pabutang akong ano. Ako'y muhimo sa plano. Kay gusto ko maniguro nga masulban ning atong problema. Gaw, nauli naman kuno si Greggy sa ilang mansyon. Maobitaw ko no, gaw. Nalipay kay kus balita, gaw. Kaya gaw, unsa may plano nimo? Atong bisitahon si Greggy? Ganahan bitaw unta ko, gaw. Nganong unta man? Atong bisitahon aron pangmustahon nato. Makaistorya naman kuno siya. Ambot lang kahagaw kung makaistorya na ba si Taro. Ato lagi nato gaw. Aron pa may bawaan nato kung maayo na bagyod si Greggy. Ugma na lang siguro, gaw. Sa mga orasa. Bisag mga alas 10 las buntag, god. Sige, alas 10 na lang gaw. Mukuyog lang siguro ta nilang nanay o tatay, gaw. Sige gaw, mas maayo noon. Kumusta naman ka, Bay Guryo? Wa ko kailan nimo. Nalimot kini ka na ako da. Amahan kong Lolita. Katubang anak na ko ba nga mistisa niya gwapa kayo. Liwat nga akong sawa daday. Ay, ginahan sa Ikaw ba to si Ginahan. Daday? Uy, hala. Ay, nakailadi ay kanako gariyo. Medyo nalimot na gyud ko nimo. Ay, okay. Nalang ko'y gamay na namduman pero naman kay anak nga gwapa no. Ay, oo, uy. Kadto bang liwat na ako, si Lolita. Kana. May mo ba nga panion nimo imong anak din eh? Ay, oo. Oo, kaayaw. Sige. Ako unyang pasuro yun din, Miss Lolita. Gusto ko nga anhin na lang siya mapuyo. Ay kabala ka. Ako niyang papuyon din ni Lolita. Una, muna nindot ka. Kana. Nay dagang kwarto din eh. Nay dagang kwarto din eh. Gusto na ko nga anak siya sa pinakanindot nga kwarto sa mga bisita. Kwarta. Ingnon lang unya, namo sa guriyo ha. Kay magiuwawon baya kaayo tong ambong anak. Wa siya ang kauwawan din eh. Sige, amo lang unyang ingnon. Siya man. Ay, doon na may mga pulis nga nangabot. Unsay mga pulis? Uy, la. Ikaw may ilang gipangita, sir. Uy! Ako bang pasudlon? Ha, sir? Uy! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.